pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakapit. Namadkunan ni Sandro ang iyang kaugalingon nga murag nabaguhan siya sa sitwasyon nila ni Flash. Apan gipaningkamutan niya nga way mamatikdan si Flash. Padung na si Sandro sa kampo kay nagpaabot si Flash. Samtang si Mary sayo nga miadto sa komunidad ug nasayran niya nga dito na magpalabay og gabi si Yusuf. Samtang si Sandro milahos sa restroom. Gitan-aw niya ang iyang naong atubangan sa samin. Apan unya kalit kami sud si Flash. Usag-usa nagpakaron ingnon. Usag-usa nagtakubang. Usag-usa may iyang plano batok sa usag-usa. Ang wa may baong magkaingon nga misamot ang kasuod nila ni Sandro og Flash. Wa kapugi ni Flash ang paghilak at tubangan sa samin. Diyang migawa si Sandro, apan wa lang damhan ni Flash, mibalik si Sandro. Ug nakita siyang naghilak. Migamit og pasangil si Flash. Ug may giwitik nga istorya si Sandro, apan wa mamatik din ni Flash nga siya ang gipasabot. Samtang si Mary naminaw sa gipanulti ni Yusuf. Masabot nga misamot ang iyang pagdaig sa ulitawong Muslim. Balik nila ni Sandro o Flash, hinay nga gikuha ni Flash ang iyang armas. Magkari, iksuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Oh, natatawaran ka malaging misunod ako. Nasangin ko sa mga istorya, sir. Gikuha man mo imong pistola, Flash. Taon-taon na sa gawa na kunis sa magamit. Ganahan niya kung magamit na din kargada. Karong adlaw sa Sandro. Then, gamita, Flash. Hoy! Kamu di ay! Salamat! Salamat na kauban! Oh, supaya itong sinugatan tadi Flash. Saya magbalik. Sinugatan! Oh, pangutana ninyo, Flash.
Ay, mas grabe ni si Sir. Bisan hutun pa niya sa kamagasin pero usaray lungag. Ah! Tanawa ninyo. See? Tanawa ninyo. Nahurot ako sa kamagasin. Pero usaray lungag. Wakit na tikasi eh. Di ka blanco ang imong gigamit, sir. Usa may lumagdaan na kin-target? Ha? Usa, sir? Ay, di na ko eh. Pilde gyud ko. Wag uti bawat na, sir. Pilde ko eh. Ikay tayaron, Flash! Tayaron, Flash! Lain mago basta makigpustanay. Kung mapildi ko, ako gyud ang mubangka. Kung mudaog ko, ako sa gyapong bangka. Ay lang, sir ay. Mo, bauwaw to, sir. Mabari lang ko ni Colonel Rabusa. Sakop ka sa pabaon, Flash. Gunwa si Colonel Rabusa, sir. Napa may daghang kabalihan. Kisan. General Ligot, General Garcia. Mambisidita ka. Ay, dili sab kay tanuga man lang niya sa ombudsman. Di may kaso. Paras ko di bulantoy. Bulantoy naman. Kang jok ba jok. Kung ba ka nasod, dili ati manon ang kaso sa Federation Scam. Gusto na mo na, Flash. Ay, saan dito gabi ka rin, sir? Hustom sa ning amo. Wala na mo kuwangi ba? Wasa na mo pun eh. Bisa ikaw nahibawan eh. Huwag imong simpatiya di ang mga sundao nga mo nag-antos. Ang mga ultimo mo yung nagsakripisyo o nag-antos o nagamatay sa panggubatan. Samtang mga dagkong tiyan sa linya sa mga general, mga general corruption sa militar, mga hayahay kayo. Tagpila ramang tao itong sweldo eh. Hibaw mo tantanan ba? Di ba? Di ba magkauban? Nagsikyan mo namang mata ng mga ilang bullet, tambor, o speed, oy! Sige, panggutom na rin mayo? Sige, tara. Manguta ko sa kanting gawa ko'y sapi! Siupaw ako, Siupaw! Ako, Siumay ako, siumay. Ako, pagalata. Hello. Assalamualaikum. Mulaikum salam. O sa balitang galit. Diyan ako silang kampo, Rahim. Nibiyan ako kadiyot sa mga demonyo aron ibalita ni mo. Ngaway sabod ang akong pagbalik diri. Wa ko na matikdan nga may pagduda basan ako. Silang tanan blind yung kayo. Ilabi na ang akong patsunon, si Sandro. Mga pila lang kadlaw nga ikadaog na nato ang silot sa mga tao. Timing kini sa naitabo sa Libya ug sa uban mga nasod sa tunga-tungang sidagan. Nga nag-apil-apil na sab ang Amerika. Labi na ang United Nations. Kinahanglan na kita tubag. Kinahanglan gyud kalit. Paabot lang. Flash, Oh, sir. sobrang sikreto kaya na mong gikasulti sa cellphone ba? Kuan. Akong kuan. Hey, nga ako nito pasoy! Silbi to lang ka! Kaunta! Kisa to gikasulti, Flash? Dog, kaunta. James. Oh. Secret! Sir Sandro, magkauban. Isulta na yun ako ninyo. Itugan na yun ako ninyo ang tinuod yung 15 katong akong kasulti. Puslan man nga, hangtod karon wag yung uminto kitang mga ultimos military. Mga nakahukom na yun ko. Pasalo ako ninyo kay isikreto mo lang kung tanin na mo apan. Itugang na nako ninyo. Tarong, Flash. Si General Ligot katong kasulti ko. Sa'yo, Anak sa'yo, bagog ko.
Gisugo ko si General Ligot ni General Garcia nga tibok adlaw tang mag-blow out kay sila mo'y sagot sa kahirapan nato mga military. Maglisod sila pagsakop ni Khalid. Bisan si Sandro, maglisod kay bisan ako. Misalig sa kamayo nga muda og takuban ni Flas. Sunod-sunod nga kalampusan karon nga pila ka adlaw. Kinsa karon? Kinsa ka karon? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karon ka lang miabot. Oo, kuya. Panugon si Jana. I said anugon kayo si Jana. Siya ang angay nga imo maasawa, Yusuf. Pero wa siya swerte. Well, that is life. Kung di man mamatay sa'yo, mamatay sa katiguan. Naasad mamatay nga wa hinungdan nga kamatayon. Pero naasad mamatay nga puno sa ka-meaningful. Like sa kamatayon sa mga patriots. Martir nga kamatayon. Anugon kayo si Jana. Nahibaw ako. Kung nahimo pa siya nga imo nga asawa, daghan ka makatunan sa iya, ha? Sorry, kuya. Naibaw ko. Gusto sab ka nga si Jana unta ang mamahimo kong asawa. Pero doon na siya gibuhat. Doon na siya nabuhat. Ug angay lang sab nga mahitabo ka to niya. Sentimento. Ang gimati nga sentimento o kapungot. Ngano nga doon na Jana ug daghan pa mga Jana sa kalibutan nga dili gyud mahurot aron ipadayon ang sentimento ug kapungot sa mga mapangahasong nasod like sa Amerika ug sa iyang mga allies nga manghilabot sa dili ila. Unsa ang nahitabo sa Libya? Gihilabdan gyud ni Obama ang Libya. Gusto ko mo pahuway unta, kuya. I'm tired. Please. Gusto ba ko makikisorya ni mo, Yusuf? Kung ako'y pasulti yun, main lang tingali nga di lang tamo militaryo og lain. Kay as a Pilipino, doon na kita'y kaugalingong problema. Diin, kita may una untang concern. Daghan ta og problema sa kaugalingon natong nasod nga mao kining Pilipinas. Mauuna unta kini ang angay natong hiskutan, kuya. Pasag dito Amerika. Pasag di ang Libya o unsa diha. Misaka ang poverty rate karon din sa Pilipinas. Mauunta kini ang angay natong hiskutan, kuya. All right. Hisgutan na to ang ato nga problema din sa Pilipinas. Dili na lang kita mo adto pa og lagyo. Hisgutan na to ang Mindanao. Magsigi ka mo og hisgot about poverty. Pero ang inyong hisgutan mao ang poverty sa Manila, poverty sa Cebu. Pero wa ninyo hisguti ang poverty sa Mindanao. Naibaw ka ni unsa ang hinungdan, Yusuf? Aber, hisgutan na to ang poverty sa mga kamusliman. Sa akong hibawan, doon na na'y balaod nga matawag na to nga kinaugalingon nga gobyerno sa Mindanao, kuya. Ang gitawag og autonomous. May freedom of self-determination na ang pipila ka region sa Mindanao. May self-government na ang pila ka region sa Mindanao. Gihatag na kini sa gobyerno sa Pilipinas. Tungod kay mao kini ang gitiyabaw kaniadto sa mga igsuong Muslim
Nga permi lang silang kalimtan ug uhaw kayo sa mga maayong proyekto ug panabang sa panginabuhi. Kitang tanan nahibaw nga gihatagan na sila og hustong budget aron kahatagan og kausaban gikan sa kalisod sa arang-arang nga pagpuyo. Pero ang nakadaot kay ang mismong kaigsuuna natong Pilipinong Muslim nga maoy mga leader, mga gobernador, mga mayor, mga unsa pa diha, maoy nagpahimos sa angay untang pahimuslan sa mga kabos. O diin ka man ana nga balita ah. Dili kini balita, kuya. Kundili balaod yun kini nga giabusahan sa mga leader sa pila ka rehiyon sa Mindanao. Example, ang Maguindanao. Gihatagan og hustong gahin sa salapi ang Maguindanao. Apan unsay nahitabo sa mga kabos, sa mga Muslim o mga Kristiyano sa Maguindanao. Misamot ang ilang kakabos. Samtang ang mga leader nga nila na lang nato, ang mga ampatuan, nakita sa tibuok kalibutan ang kalainan sa mga kabos sa Maguindanao kung itandi nilang mga ampatuan nga mansyon o palasyo ang ilang ipuy-an ug ang kadaghan sa mga mahalon nilang mga sakyanan. Lukop dapit sila'y mga tag-iya, samtang ang mga konstituentes nila misamot ang kalisod tungod kay misamot ang ilang kakabos. Dili paigo, pila ka mga inosente ang ilang gipamatay. Magbantay ka sa imo dila, Yusuf. Suspect na sila. Suspect? Bisan ang mga saksi kay may nakakita o nakadungog, may pahayag na sila yun. Bisan ang mga bata karon kong pangutanon, kung musulti lang si Allah, musulti nga sila yun ang nabuhat. Kapoy na kumayo, kuya. Papawin ako. Hello. Waalaikumsalam. Unsa ka to? Alright. Sige. Makiksulti ako sa iya. Allahu Akbar. Hello. Khalid. Paminaw. 3 days ma-symbol na ang chemicals. O kinalan dili dayon dugayon si Sandro. Patyon na siya. Kinalan patyon na nimo si Sandro.